Okay, salamat kaayo sis Emmy. Og limited jud atong time karon no kay tungod sa ato ang testimony, but it's okay ra jud kaayo, pero nanasa tay laing bulay pagabulay-bulayan next week nga gi-prepare sa ato ang igsuon nga si Sister Tata Mabati. So ato na sad na siyang tukion sa next week. Karon dili ta maglangan no, ari na ta sa atong second part sa ato ang program. Ang ato ang special song, salamat kayo nga nakasulod yun no, si Sister Dimple Jabla or Laverne May Jabla. When my way seems dark and drear and the future my heart feels so empty as the tears unending flow. When my heart breaks before me and a tempest fills my soul, this one thing I know for sure, my God is in control. His way is perfect. His way is perfect. Though I don't understand, His love is a loving plan. His way is perfect. His way is perfect. Take my life and make a vessel purified. God makes no mistake. His way is best. When the toils of life were come and my heart is worn with care, I faint beneath the burden of a cross I cannot bear. When the joy has departed, sorrow striking soul, this one thing I know for sure, my God is in control. His way is perfect. His way is perfect. Though I don't understand, His wise and loving plan, His way is perfect. His way is perfect. Take my life and make a vessel purified. God makes no mistake. His way is best. His way is perfect. His way is perfect.
Take my life and hold it. I feel so purified. God makes no mistake. His ways best. Thank you. Amen. Salamat kaayo, Laverne May, sa maanindot nga kanta. His way is perfect. Wala dyan makatupong sa Ginoo, no? His time is perfect. And og sa maanindot sad nimo nga tingog nga imong gihatag sa atong Ginoo karong kabuntagon. Salamat og welcome di ay sa ato ang sa ato ang online worship. Og karon akong tagaan og higayon si Brother Marlon sa pag-introduce sa ato ang guest speaker. Kining travel na daw sila kung lang siguro. Sige. Okay, nang bumayong adlaw ka na tuntahan og happy Sabbath mga igsoon. Ako nga na-introduce niya atong speaker. Actually, dili wala kayo mini sir long period of time nga nakapugod og nakapuyog. Ito nakita lang may gisanan kung unsa si sir. Doon na siya duha ka mga anak lalaki. And then ini si sir usa ka chief warden sa ato nga kini ang prisuan diya sa Mandawi. And then bisan nag-service siya sa government involved, pero active ang iyang pag-service gyapon sa ato Ginoo. Kay katong nagkita May din, tapos ni-join ko sa ilang grupo in every Saturday afternoon. Doon na sa visitation, doon na sila kini Bible study. Nakakuyog ko. Naging mga tao may sunan lang gikan dito sa prison tagdon gyud mi. Kana bitaw, ato gid makita bitaw ang sympathy sa tao bitaw kung sa maayo. Ay kas agali nga na labian lang namo sa dalan, gitawag may disisir kailan niya. Nagka-Bible study din mi sa sulod ta balay. And then tanan nga mo ang na sudlan nga mga kinini ang Bible studyhan mo. Paning ang pagtagad nila bitaw, makita gid mo ang kinaiya sa tao bitaw nga welcome kay igay ka. Tumikan sa imong kinaya pagkamaayo nimo sa imong sigkataw. Dili na ko ma-explain pero ang pagkamaayo ni Sir ta iyang mga kauban diya sa church ug niya ang iyang mga serbisyoan sa prisuhan kanang nanggawas pumot kay si Sir ta kung nakikita gid nga kumikan good siguro ni sa kinaiya sa tao. And then katong pong mga bata nga nga preso maigsunan usap po si Sir nga nakasulod ni diha gumikan pod niya. So now ako lang una maigsunan ang ato ang kiniyang igsoon, kini si Sir Joel, anak sa Dios nga aktibo sa pagminsay sa Dios na siya even sa kabisi na agid iyang kinabuhi diya sa pagpangalagad o pagserbisyo diya sa Ginoo. Sir, ikaw na sir og ang uban og welcome diya sa ato page og ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan. Salamat. Praise God. May buntag o kapisabat sa tanan. Nalipay ko nga nahimo ninyong kabahin sa inyong morning worship ng inyong group chat na worldwide Bible sharing. Daghang salamat sa ila brother Rabay, ila brother Marlon, na ila akong gi-invite kunya dili po ko mo balibad kung naay mo invite kay mao man ato ang
kini ato ang pakigsaad sa Ginoo sa pag apil sa buhat. Ang ato ang tun-an karon naguluhan kini og diligence, kining pagkakugi diha sa buhat. Unya makita kini sa ato ang memory text Hebrew chapter 6 verse 11. Og nagapanginaot kami nga ang tagsa-tagsa kaninyo magapakita sa mauusab nga kakugi ngadto sa kaingpitan sa paglaom bisan hangtod sa katapusan. Kini dihang diligence pagkakugi isip usa ka mga Kristohanon, usa ka Adventista nga nagpaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Kita nasayod nga niya kita karon sa katapusan nga kapanahunan. Unya nagkinahanglan nga kita nga mga Adventista kinahanglan mahimo kitang makugihon sa tuang pagpangalagad kay kita adunay usa ka dako nga responsibilidad. Ang inibitawng pagkakugi naglangkob kini sa tibok kinasingkasing nga dedikasyon sa pagkabot sa usa ka responsibilidad o pagkinabuhi diya sa pagtuo. Kinahanglan kinasingkasing kita nga adunay dako nga responsibilidad sa matag usa. Atong nasayran nga kini nga panahon karon daghan ang mga katawhan nga nagkinahanglan og tabang kay kini kalibutan na anaaman sa peligro. Unya kung dili kita mahimong makugihon sa buluhaton kining mga kalag karon nga nasa tong palibot nga nagkinahanglan og panabang basig sa pagbalik ni Ginoong Hesus dili nila ma-experiencehan ang susama sa ato ang ginahandom nga buhing paglaom nga sa iyang pagbalik makauban kita og maangko nato ang tinud-anay gayud nga kalipay kalinaw nga atong gitinguha kanunay sa ato ang pagkinabuhi ni kalibutan. Kay nag-ingon diha sa Tito chapter 2 verse 13 nga nagapaabot sa bulahan nga paglaom ug sa pagpadayag sa himaya sa atong dakong Dios ug manluluwas nga Jesucristo. Kini nga paglaom nga atong gihuptan ato kining ipahat ngadto sa uban tungod kay sila usab adunay dako nga kabahin sa kaluwasan nga gihanyag ni Hesus kanato. Sa atuang pagkinabuhi matag adlaw nagkinahanglan nga makugihon kita dili lang sa tuang tagatagsa ka buluhaton kundi sa tuang pagpangalagad. Aduna kitay standing command nga gihatag sa Ginoo ang pagsangyaw sa maayong balita. Kung dili data makugihon sa buluhaton nagisangon sa Dios kanato kining makalag nga nasa tong palibot basig sa pagbalik ni Hesus dili sila makauban. Si Ginoong Hesus ato nakita sa iyahang kinabuhi
unsa siya ka makugihon. Sa pagampo kanunay siya nagahatag gayud og higayon sa pagampo. Sumala sa balang kasulatan si Ginoong Hesus paguman sa iyang buluhaton, mo-spend siya og panahon gayud. Mo-set aside siya og panahon aron sa pagampo kay bot ni Ginoong Hesus nga ma-recharge siya sa iyang pagkinabuhi nga espirituhanon matag adlaw busa sa iyang pagampo mabati niya ang presensya sa iyang amahan unya makahimo siya sa pagsugakod sa makalisod sa kinabuhi ngayong ginatubang. In the face of hardship, si Ginoong Hesus kanunay nagaampo. Unya, sa iyang buluhaton, si Ginoong Hesus makugihon atong may baluan nga dinigod siya muundang. Ibog adlaw atong makita sa sugilanon nga siya buhat sa bulaton sa iyang amahan. So si Ginoong Hesus ang iyang kinabuhi nahimong ehemplo alang kanato nga mga Adventista na kinahanglan day usab kita nga sunod magasubay sa iyahang kinabuhi giunsa niya paghatag og kadaugan taliwala sa kalisdanan, taliwala sa gisangon sa iyang amahan nga mao ang paghalad sa iyang kinabuhi. Adunay mga kinaiya sa usa ka makugihon nga Kristohanon. Kini diyang makugihon nga Kristohanon makakaplag dahil siya og kalipay, katagbawan diya sa buhat sa Ginoo. Aduna di ay kalipay. There is joy in the ministry, in joining the ministry of God. Mao na nga sa dihang nakiguban na mo si Brother Rabay uban sa among makaubanan nga mga bagulang nilaya, nakita na mo ang kalipay diha sa buhat. Mao na nga ang kalipay diha sa buhat sa Ginoo, lahi nga kalipay nga ihatag sa kalibutan. Ini dayang nakasabuhat sa Ginoo nagaapil ka, mabati nimo nga wala ka nagikinahanglan bisan pa maglakaw ta sa init, magbaktas ta sa apil sa buhat bisan wala tay igo nga sapi, ang kalipay dili mabayran. Mabatunan nimo ang katagbawan after the day sa Sabat, muli ka sa balay nga kumpleto. Mao na nga nalipay mi nga nakiguba na mo si Brother Rabay. Unya tadihang nibalik na siya sa Mindanao. Anak ko sa Ginoo nga sa buhat adunay mga kaubanan nga mawala napoy dugang ang Ginoo. No. Pasalamat ko sa Ginoo nga na siya ay mga katawhan nga iyang giandam alang sa pagpadayon sa buhat sa Ginoo. Mana nga adunay kalipay diya sa buhat sa Ginoo, adunay katagbawan diya sa buhat sa Ginoo. Unya ang usa ka makugihon nga Kristohanon kanunay masentro si Ginoo sa iyang kinabuhi. Masentro ang luwas
unsaong pagluwas sa mga kalag nga nangawala. Unya, bisan pa sa kawadon, sa kalisdanan, dili na mahimong babag kanimo, kundili kita magapadayon bisan pa sa kalisdanan. Unya, ang usa ka Kristohanon nga makugihon, magampo kanunay alang sa usog o giya. Muna nga before sa ministry, nindot yun ay nang naay pagampo. Aron magiyahan ta. Muna ang experience na mo during sa ministry uban ni Brother Rabay, na adunay mga unexpected nga mga tao nga magiyahan mo, nga giandam sa Ginoo. Muna nga nakana ko nga, kung kita di ay mukugi lamang, no? Kugihan sa pag-apil sa buhat, mulakaw ta, ang Ginoo adunay giandam gyuday nga mga katawhan aron sila may balo sa gugma ni Ginisus, may balo sila sa kaluwasan na gihanyag ni Ginoong Hesus. Adunay benepisyo kung kita makugihon. Una, adunay espirituhanon nga kalampusan. Kalampusan taliwala sa usa ka Kristohanon og sa makasasala. Adunay sugilanon nga naitabo dito sa Amerika usa ka snowstorm nga diin ang mga bus day sa Amerika aduna na siya heater. Kay kung panahon sa tingtugnaw, ilang padaron ang heater aron ang pasahero ang sulod sa bus dili sila mag-frozen. So adunay school bus nga in the middle sa tunga sa snowstorm na palungan sila na og kanang makina. Unya karon ang driver na kuyawan kay mga bata yang kauban, basig madisgrasya ang mga bata na sakay sa iyahang bus. So nakadesisyon ang driver nga mangita og rescue aron maluwas ang mga kabataan. So nigawas ang driver, unya adunay usa ka bata dito nga adunay siya'y dako kayo nga concern sa iyang makaubanan nga buot niya nga wala gyud kalas nga kinabuhi. So iyang gibuhat, nangita siya pamaging ang mga bata dili matulog. So nangita siya buluhaton nga ang mga bata mahimo ma-alive sila kanunay. Samtang nagapaabot sila sa driver nga nangita og rescue. So ang bata naningkamot, nagkugi siya nga ang iyang makauban dili gyud matulog. So samtang nagapaabot sila, pipila ka mga oras, ang bata wag ni sig kapuya, nagpadayon siya nga ang mga bata alive sila. Kay during the time ang kabugnaw grabe ang temperature nagka 0 degrees. So ang bata wala niya gibati ang katugnaw, kundili yung gibati ang kadasig sa pag hatag og mga pamaagi ng iyang makaubanan ma-alive. So sa dihang pila ka oras i-take siguro mga 5-7 hours bago niabot ang rescue.
ang driver sa diyang nakita niyang bus na kuyawan siya, niadto siya dito sa bus yang giabrihan. Nagtuo siya nga ang mga bata na disgrasya pansayahang pag-abli na nalipay ang driver tungod kay ang tanang bata luwas sila gikan sa pagka-frozen sa kanibitang frostbite kuya man kay ni makamatay man ni. So ang mga bata silang tanan luwas. Gipangutana ang bata kung siya ang gihimo yung gingan nga kaya ang ngita siya pamagi nagbuhat siya og mga pamaagi nga siguro exercises unsa pa diha nga malingaw ang mga bata nga wag yung nakatulog. Unya yung ginang driver nga kung dili siya maghimo og pamaagi nga ang mga bata dili katulog, apil siya mamatay usab. Busa adunay sa atong pagkinabuhi nga espirituhano kung kita makugihon. Adunay mga katawhan nga wala pa diha sa kamaturan, may balos kamaturan. Og may balo kang Ginoong Hesus, ilang madawat si Ginoong Hesus. At the same time, kita mga kaigsunan, madasig ta, maduol ta kang Ginoong Hesus, maluwas ta, og sila usab maluwas. Sa mga katawhan dito sulod sa pintuan, kung dili na to sila minsahian, sila magpabilin diya sa pagkinabuhi sa kangit-ngit. At the same time, sila maduol sa Ginoo. O niya, kita po maduol sa Ginoo. Sila maluwas, kita po maluwas. So, doon ay kalampusan diya sa espirituhano. O niya, ito makita nga ang kinabuhi, ano dadi ay purpose o meaning. Ang kinabuhi, ato makita mga igala nga unsa day kabililhon day kini atong kinabuhi ug aduna gyud ni siya meaning mo na nga ang mga katawhan na bisan pa sila naglunag sa kadautan ang ilang kinabuhi bililhon at tubangan sa Ginoo kay kitang tanan gipakamatyan man ni Ginoong Hesus. Busa mo na nga kami dito sa jail naimuming nagpadayon gihapon ang atuang ministry dito tungod kay every now and then adunay timatag, adunay musulo dito nagikan sa gawas na tinawag sa Diyos. Karon sila may balo sa maayong balita. Sa katapusan, ang benepisyo sa usa ka magugiyon adunay dako nga abilidad sa pag-alagad sa Dios o pag-alagad usab sa uban. So sa katapusan, aduna ko'y verse, aduna tay verse nga pabot makita sa Colossus 3:23 nag-ingon, bisan unsa ang inyong pagabuhaton, buhata kini sa kinasing-kasing nga ingon sa nagaalagad kamo sa Ginoo og dili sa tao. Mayong buntag og happy Sabat sa tanan. Amen. Salamat kayo. Salamat kayo, Sir Joel, sa imuhang mensahe karong buntaga, no? Nga magmakugihon lang jud ta sa pagserbisyo sa atong Ginoo. Ipapangutana na to maskin karong adlaw nga unsay ato ang mahimo sa karon nga adlong ipapahulay nga para tagaan ta og giya sa ato ang sa balang espiritu. Kay basig na ay nanginahanglan sa ato ang tabang dili man sa financial kundi sa spiritual nga mao jud importante sa karon nga daghang nalayo sa
sa ato ang buhing Dios. So tabangan nato sila kay kita kabaluman ta sa kamatuoran, so ato silang ato i-share jud. Mao jud na importante, love your neighbors as sa ato apang lesson, sa ato ang Sabbath lesson, love thy neighbor. Okay, salamat kaayo Brother Joel sa imuhang mensahe karon. So dili ta magdugay, ato sa ihatag sa ato ang closing song ang kay Sister Nida Abiliana. Ate sa Ang mga bayo atong pagbuhaton, sumalag sa sugo ni Jesus. Iyang pagbuhaton, kay siya nagsarong Diyos. Ang iyang suguto manon ka, o magpadayon sa pagampo. Kundi siya tuwa kita, aron pagbuhat sa mayo. Ang magianan no, mangit kayo, ang Diyos sa tanan hibalo. Makapukita sa atong panluluwas, aron makita magaluwas. Ang iyang suguto manon ka, o magpadayon sa pagampo. Kundi siya tuwa kita, aron pagbuhat sa mayo. Ang kasing-kasing dahil doon maniyang ni Jesus nga atong abyan. Ang mga salatan ginaato siya, tungkol sa iyong pagkilagyan. Ang iyang suguto manon ka, o magpadayon sa pagampo. Kundi siya tuwa kita, aron pagbuhat sa mayo. Amen. Salamat kayo ninyo sa inyo may nindot nga kanta, no? Okay. Before nako ihatag sa ato asang madasigon o aktibo dinhi sa ato ang worldwide, no, si Sister Lorna Reyes, mga ikog pasalamat sa tanan nga nakasulod dinhi. We are 17 nga nakasulod din sa ato ang online worship, and then salamat ko sa mga partisipante, salamat ko sa ato ang opening prayer, opening song, atong testimony, Pastor Felix, salamat kayo sa love story nga imong gi-share kanamo, o sa ato ang guest sa ato ang guest ni sa special song ni Laverne May. Salamat kaayo sister sa imong manindot nga awit. And then of course sa ato ang ato ang speaker Sir Joel. Salamat kaayo sa imong mensahe karong buntaga.
So magbadasigol lang unda ta og mag-aktibo sa ta sa pagpangalagat sa tuang buhing Dios. Dili na to kalimtan, dili na to kalimtan kablito ng atong silingan nga nagkinahanglan sa atuang tabang spiritual. So salamat kayo sa tanan og happy Sabbath. Ako na hatag sa atong intercessory prayer ni Sister Lorna Reyes. Okay, may buntag. So, niini nga kabuntagon, basig na ay additional prayer request diha. Ato lang padala, aron ato ni i-appeal sa pag-ampo. Apan, kung wala na, padayon tas pag-ampo. Among balaan ug may gugmaon nga Dios nga tag-iya sa among kinabuhi, nagalalang sa langit ug sa yuta, sa tanang butang nga amo nga makita o dili makita. Ikaw Dios nga puno sa mahigugmaon nga kalulot. Salamat kanimo Ginoo sa imong pagpadangat kanamo ni matahom nga adlaw ipapahulay. Kami, o Diyos, ania, nagakahiusa na usab, aron sa makausapa, sa pagdaig sa imong mahal nga ngalan. Apan sa dili pa kami Ginoo mo padayon sa amo nga mga bahin sa imong mga pag-ampo. Tuguti o Diyos, ng among mga kasing-kasing, imo una nga malimpyuhan. Unsa man amahan ang nakita mo, nga nakapasubo kanimo, maluoy ka, inaot amahan, na imo kaming pasayloon. Duwata kami pag-usab, tungod kay walay laing Dios na makahatag kanamo ni ining maong rebelhiyo, ni ining maong kahigayunan nga kami mahimo maputli pag-usab. Gawas, pinaagi kang Ginoong Hesus nga maoy taytayan sa amo nga kaluwasan, taytayan sa hatag kanamo o kagawasan gikan sa kaulipon sa sala. Salamat yung kaayo sa imong pagpadala kaniya. Salamat sa imong dakong gugma Ginoo kanamo. Amo gyud napahimudsan kini hangtod ni ini nga orasaha. Lord, ni ini nga kabuntagon, kami usab magapangayo sa imong balaang presensya. Hinaot nga ang balang espiritu kanunay mania sa amo mga kasing-kasing. Aron maoy magagiya kanamo sa pagkinabuhi matarong. Aron kami Ginoo mapahinumduman sa panahon nga kami malimot. Aron kami o Dios badlong sa diha kami Ginoo nga magasupa kanimo. Aron kami o Dios masangkapan sa nagakaigo nga gahom, nagakaigo nga kusog. Maamo gayud nga mabatnan ang usa Ginoo ka mapadayonon nga espiritu sa pag-alagad kanimo amahan. Tungod kay wala kami mahimo sa among kaugalingon kung wala ikaw, kung wala ang balang espiritu nga maoy imong ipadala aron makigauban kanamo. Ginoo ni ini nga kabuntagon usab. Among pasalamatan ang daghan ng mga kayuhan nga imong gihatag sa imong mga kanakan. Dili lamang kanamo karon ni ini nga among plataforma, kundi o Dios apil sa amo nga mga tagstag sa kapamilya. Sayod kami Ginoo nga imong mga mata nagdadtunganhi sa pagtan-aw alang sa kayuhan sa imong mga inanak. Busa amahan amo kanang pasalamatan. Pinasa kaluwasan ng amo nga naangkon. Salamat o Dios na wala gyud ikaw Ginoo. Nagakalimot ka namo, nagabiya ka namo sa daghanan Ginoo namo nga mga sitwasyon sa mong kinabuhi, malisod man o masayon, malipayon man anaas kagulanan, ana gayud ikaw, dili gayud ikaw Ginoo pakyas sa pakigkauban ka namo. Ni kabuntagon, pasalamaton sab kami Ginoo sa mga mensahe nga amo nga napatilinghugan. Nga kinahanglan ipadayon namo ang mga tinud-anon sa pagpadayon sa imong misyon nga gibilin ka namo pinaagi sa pagpadayag ni Ginoong Hesus kung sa gayud kami nungdanon ang kaluwasan sa tao. Amo pud kana Ginoo nga
buhaton. Amo po ka ng paningkamutan, Ginoo. Uban sa dako nga kakugi, uban sa kinasingkasing nga pagserbisyo. Sayod kami nga naidaghang mga benepisyo, mga dawat, ang mga panalangin, ang mga batnan, ang kadasig, dugang pa, nga pagtubo espirituhanon, among maangkon samtang kami Ginoo mga duol usab makigampa ambit usab sa maong planos kaluwasan ngadto sa uban. Sila usab malipayon amahan, sila usab Ginoo may paglaom, masama ka namo Ginoo, maghiusa kami sa paabot adlaw sa imong pagbalik o Dios. Busa salamat sa matawag nga minsay pinaagi sa amo nga bisita si Brother Joel. Salamat yung kay Ginoo sa imong pagpadala kaniya. Salamat Ginoo sa mga panahon usab nga among giusahan amahan ang mga Bible sharing uban Ginoo sa mga testimony ni Pastor Felix. Salamat Ginoo sa kakugi sa imong mga kanakan Ginoo aron magkayusa kay kami makapadayon kami Ginoo sa angkon amahan sa imong balaang presensya sa paghimaya kanimo Ginoo tungod kay kining tanan pasidungog diha sa imong mahal nga ngalan. So niini nga kabuntagon Ginoo amo na usab dalon ang mga lain-lain nga mga hangyo sa imong sa kanunay Ginoo nagahangyo kami sa amo nga mga kaigsuonan alang sa lain-lain nga mga pangamuyo sa niini Ginoo magpadayon sa among pag-ampo bahin sa mga kabataan ni Pastor Nel Vista sa ilahang plano nga sila makahimo na sa pagbaton sa kaygayunan aron makapadayon sa ilang plano Ginoo ngadto sa US. Tabangi Ginoo ang ilang mga plano nga mahimo Ginoo nga imo nga hatagan og pagpahiluna. Ilabi na Ginoo nga ilang andom nga pagkayusa sila dito sa US kauban nilang pastor sa tibok nilang pamilya. Magiampo ka na kanunay Ginoo salamat usab nga Sister Limlay usab nagapadayon gyud sa pagsalig kanimo nga wala siya mahimo kun wala ikaw sa iyang kinabuhi mao ang iyang prayer journal kanunay gyud ang iyang ipadala dinhi sa grupo. O nga kaming tanan usab Ginoo adunay mga spoken prayer request nga amo Ginoo nga gihambin sa mga tagstak sa kakasing-kasing. Salamat Ginoo nga may kaygayunan kami sa pagduol sa imong trono sa kaluoy. O niini usab nga urasaha mo ipadayon Ginoo ang pag-ampo alang sa kalinaw sa amo nga nasod. Painlain Ginoo og mga sitwasyon sa among kinabuhi karon sa Pilipinas amahan busa amo lang magiampo nga ang among mga kadaguan Ginoo dili gayud o Dios kalipog sa iyang pagabuhaton na anila ang pagsinabtanay na anila Ginoo ang mga plano nga nindot labi na Ginoo sa YouTube ang tanan unsa karon ang giatubang sa Pilipinas ikaw na lamay magpailuna sa among presidente kanhi o ingon man Ginoo sa among vice president karon mao ang iyang anak nga si Sara nga mao Ginoo ani usab sa malisod nga sitwasyon. Salamat Ginoo kay ikaw may nagkontrolar sa tanan o karon ang ipadayon usab Ginoo ang pag-ampo alang kang Jimar Abiliana nga ang iya nga gibati o Dios nga depression ang iya Ginoo nga mga kaguol o unsa man iya nga nakapadepress kaniya Ginoo ikaw amahan magahatag kalinaw sa iyang kinabuhi ingon man sa iyang pagpadayon sa iya nga pag-eskwela aron makagraduate siya puhon ug siya uban sa iyang pamilya malipayon nga moalagad kanimo ug sila usab mapanalanginan. Si Kyle Abiliana usab nangandoy siya sa kakaalam langitpon o nandoy usab siya Ginoo sa gahom kusugi kanimo o sa maayong panglawas usab. Katagi siya Ginoo si Venez Dinero
ug si Venice ug si Dinero nga sa kanunay Ginoo among gihangad diha kanimo nga mahiusa na sila sa ila nga mga plano aron sila usab magapalipayon nga mag-alagad kanimo. Saira Abiliana sa gihapon kami nagahangyo nga iyang talento dili pagagamiton sa kalibutan kundi pagagamiton kini sa paghimaya kanimo sa pagserbisyo kanimo Ginoo tungod kay daghan ang mga kagamitan sa lain-laing talento nga diin makapadayon ang bulwaton nga imong gipiyal Ginoo sa matag usa kanamo ilabi na Ginoo sa mga batan-on amo Ginoo naghangyo tagaan usab siya og kapikas kinabuhi aron mahimo Ginoo niyang kauban nga magmatidor-anon sa pag-alagad kanimo. Si Marites ingon man si Michael sila nagaampo sab alang sa kalinaw sa ilang pamuyo uban sa giya sa balaan nga espiritu nga sila magkayusa kanunay magsinabtanay ug aduna Ginoo'y malipayon nilang panagkauban uban sa maayo nga panglawas. O Dios amo usab amahan ihatod kanimo ang lain-lain Ginoo nga mga balatian dinhi sa among mga kaigsuonan si Sister Amy kanunay among gihatod ang iyang thyroid problem. Amahan, ikaw o Diyos mao'y nasayod sa iyahang nga gibati karon nga mauusahay na kapababag niya Ginoo sa iyahang nga pagtingog sa iyahang Ginoo nga sakit sa tutungan. Tabangi siya Ginoo si Sister Edna Tinoy usab nga sa pagkakaroon tingali ana pa sa iyang kaluya tingali wala pa siya kalakaw tungod sa iyang gibati nga na-stroke siya mag-recover na unta siya. Si Mary Ann dinalo usab dili lalim ang sakit nga lupus ayuha usab siya Ginoo imposible kanimo. Sister Emma Moreno usab na naginahanglan siya sa lapi para ipadayon sa iyang pagpatambal sa iyang chemotherapy. Maluoy ka kaniya Ginoo nga tanan amo lamang isalig diha kanimo tungod kay ikaw ra may gahom sa pag-ayo sa lawas tao. Si Joy Hontelia na ang Ginoo maayo na iyang panglawas o ipadayon gayud nga siya usab magapadayon sa iya nga maayong panglawas ingon na ni Sister Josephine usab hinaot o Dios kanunay mabatan niya ang nagakaigo nga kusog pisikal aron mahimo siya sila Ginoo nga magmalipayon pa silang pamilya na mag-alagad kanimo. Si Sister Sebastian Ramos Rabay sa gihapon among ihatod diha kanimo amahan tingali na siya sa Pangidaron karon apan ang imo Ginoo nga grasya maoy paigo kaayo alang sa iyang gibati nga ang iyang pananaw daw ni hanap ug ang iyang nga pagluwa sa dugo dili ka na lalim Ginoo ayuhon apan ikaw may kagahom sa pag-ayo ni ini alang sa mga spiritual issues sa kanunay among gihatod ang pamilya ni Sister Nida Liana. Inaot o Diyos nga aduna sila'y kaliguan sa pagtuod kanimo labi na karong panahon na Ginoo makaligisang ang daghan Ginoo nga mga litag sa kaaway tabangi o Diyos di lamang siya kundi si Ma'am Elder Lipilin Valdez usab siya usab nangandoy na magkahiusa sila sa pagpangalagad kanimo ban siyang tibuok nga pamilya. Spiritual guidance usab alang kang Cherry Galvez nga anak ni Bibstero ikaw usab mga panalangin kaniya nga mong subay siya sa dalan nga buot nimo Ginoo palaktan sa kanila o sa tibuok niya nga kaniya uban sa tibuok niyang pamilya. Spiritual guidance usab para sa pamilya ni Ma'am Lydia Tatan uban siyang kabataan nga magapadayon sila sa pag-alagad kanimo bisan nagkalinay-anay sila ni ining panahon na tungod sa ilang mga handom sa kinabuhi apan hinaot iyang kabataan Ginoo magapadayon sa pagpangalagad kanimo o magapadayon sa ilang plano ilabi na sa iyang anak tuwa sa Australia nga mo take sa dentistry nga board exam inaot o Diyos nga makapasar siya o siya mahimo Ginong panalangin sa iyong pamilya labaw sa tanan ay imong panalangin sa imong pulhaton. Amahan uban ni Sister or Queen Curvy Casinto
Armenian, tabang usab siya Ginoo nga makapasar usab siya sa electrical engineering board exam. Kaloy siya Ginoo karong April 23 to 24 this year. Tabang intahan siya nga ang iyang pangandoy mamatuman na. And then ang renewal of franchise sa Hope Radio Station, ingon dito sa Tangub City, ingon man dito sa Malaybalay City usab sa Bukidnon. Tabangi Ginoo nga mapabalik ang mao Ginoo nga pagdumala sa mao nga mga radio stations aron mahimo kini panalangin o Dios isip mensahes kahanginan nga maoy makatabang usab alang sa pagduso sa imo nga bulhaton. Amahan, inumdumi usab o Dios ang Dumlog Church karon nga buntaga rong adlaw samtang sila magasimba dito kauban ni Pastor Nilhesta. Hinaot ang kalipay ilang mabatnan sa pagsaulog ni adlaw sa paghimaya kanimo sa pagpasalamat kanimo nga ang dugay na nilang gipangandoy nga church nga nahimo na gayud nga natinuod ug silang tanan kauban nila ni Sister Saling ug bas magkaigsuuna na dito karon nga nagtapok-tapok sila magpadasigon magmalipayon upan sa mga church members sa mao nga iglesia aron sa gihapon Ginoo ikaw among pagasimbahon ug himayaon. Inumdumi usab o Dios ang adunay prayer request din bahin sa wali ni Brother Alan Alferez sa mga tulo ka mga wali ang iyang gihandulan, tulo ka mga krusada o Dios sa Delight Crusades nga iya ang pagadumalahon o dinhi walo na ka satellites crusade nga iya ang gihandulan ni naot o Dios. Ikaw magapanalangin kaniya sa maing panglawas, magapanalangin Ginoo sa mga katawhan nga mao Ginoo'y makadungog sa mensahe na imong hikapon ang ilang mga kasing-kasing aron ang mao Ginoo nga kamatuoran mahimo o Dios nila nga pagadawaton sama usab nga sila modawat kang Ginoo Hesus isip personal ug pugtong nga manluluwas o nga sila mosubmiter sa santos nga bautismo. O hinumdumi usab Ginoo ang Mandawi Jail, especially sa mga kabatan-unan Ginoo nga preso dito kini mga batan-on Ginoo nga pang-rehab sa mao nga jail hinaot nga sila makakaplag Ginoo sa kahayag sa kamatuoran, makakaplag sila Ginoo sa mga pamaagi pinaagi sa balaan nga pulong nga igadalit Ginoo sa mao nga jail uban o Dios sa imong mga katawhan nga pinadala dito. Amahan kaming tanan anunay mga spoken prayer request, mga spiritual issues nga tagpamilya Ginoo. Tabangi Ginoo matag usa ka namo. Dili na namo Ginoo masaysay ang tanan. Ang mga physical issues amo, mga physical health issues among ihatod diha kanimo ug bisan unsa pa nga mga sitwasyon sa among kinabuhi. Lord, ani usab din ang mga kaigsuonan amahan nga kanunay usab nagmadasigon sa pag-apil ni ining amo nga worldwide worship. Salamat o Dios nga bisan ang uban wala dinhi apan amahan ikaw usab magapanalangin kanila, magapanalangin kamong kanamong tanan uban sa among tagstag sa kapamilya Sister Elena, Sister Laverne May, ikaw Ginoo magapanalangin usab kanila silang pamilya, Brother Joel usab imo usab siyang panalanginan sa iyang mga ministries uban sa iyang pamilya usab may panglawas mabatnan Sister Salnards Nabangi uban silang kapikas ug sa tibok pamilya nga maghiusab-usab sila sa pagpanalagad kanimo, malipayo nagapaabot kanimo. Si Brother John, ingon si Sister Jane sa ila Ginoo nga panaglagyuay sa ila nga kahimtang tungod sa mga planos kinabuhi tabangi Ginoo. Matag-usa Ginoo palig-una ang ilang nga pagtuo kanimo uban sa ilang mga kabataan nga imong gipiyal kanila. Hinaot o Dios na mahimong mga buutan, mahimong masultanon, mahimong magpahinadlukon kanimo aron mahimo Ginong panalangin kanilang ilang mga ginikanan o malabaw sa tanan. Kau Ginoo mapahimaya pinaagi sa ila family ministry. Inumdumi usab o Dios si
Brother Boy o ni Sister Merle tabangi sa gihapon Ginoo nga wala Ginoo'y mga kabilinggan sa ilang kinabuhi. Ngayong panglawas kanunay mabatnan. Bisan sa ilang Panginoon Ginoo nga sila mahimong panalangin ngadto sa ilang mga kabataan, ingon man sa ilang mga apo aron bisan nagkalinay-anay sila sa pamuyo ning kalibutan aduna Ginoo'y kalipay sila, kadasig sila nga ang sentro Ginoo mao gayud si Ginoong Hesus. Amahan nimong dumi si Ma'am Megs, pangi si Mameg sa iyang daghan kaayo ng mga responsibilidad sa iyang family, sa iyang trabahoan, sa iyang sa iglesia, nga din siya usa sa mga church elders tabangi si Ma'am. Taghatagi siya dugang pangkaalam. Daghan pa Ginoo mga ministries nga iyang giapilan. Ang publishing ministry usab kaluy usab si Ma'am magamita siya instrumento sa pag-apod-apod Ginoo sa mga mensahe pinaagi sa mga pinatik agi Ginoo sa mga kamatuoran nga imo Ginoo nga gipadala ni anang mga sikretong mensahe diha sa mga basahon tabangi siya. Panglawas kanunay iyang mabatan sa pamilya, Sister Josephine, uban siya nga pamilya, Sister Zeni usab, iyang kapika, uban siya nga pamilya usab, panalangin iyang mga kabataan, iyang mga apo. Inumdumi kanunay ang ilang mga handles kinabuhi. Uban ni Ma'am Didita usab, may panglawas iyang mabatnan, malipayon mo alagad o serbisyo kanimo, uban siyang kabataan sa layo diha kaniya, ug ang uban na tingali sa iyang nakauban sa puloy-anan dumi sila usab si Brother Ernesto Ginoo bisan pa amahan nga siya kanunay mao Ginoo ay nagsakripisyo pagmataog sa iyo dumi siya nga magapadayon ng Dios ang iya nga mga lain-lain Ginoo nga mga gibuhaton aron sa paghimaya kanimo uban sa iyang ginikanan ug iyang mga igsuon nga kanunay Ginoo naagayod nagapasilong sa imo nga mga kalagdaan pasilong sa imo mga panalangin sa kanunay ilang nga mabatnan amahan inumdumi usab si Sister Mary usab si Ma'am Mary na amo usab Ginoo nga leader din sa platform amo Ginoo giampo ang iyang may panglawas ang iyang trabaho ang iyang mga plano sa iyang mapadayunon pagsuporta Ginoo sa imong bulwaton sa lain-lain nga paagi sa kaalaman o ingon man sa pinansyal namita siya pagpadayon Dios bisan pa sa iyang pamilya hinaot amahan nga imo sab siyang gamitong instrumento alang Ginoo sa pagpasubay sa iyang mga igsuon sa iyang mga nagskinabuhi diha sa dalan nga matarong diha sa dalan Ginoo na sila magkaiusa tanan sa pag-alagad kanimo. Amahan inumdum usab si Sister Sweet. Si Ma'am Podin, inumdumi Ginoo iya sa pagkamatikon sa bulwaton. Tabangi siya Ginoo. Sa kanunay ang may panglawas ihatag kaniya. Sa kanunay ang kadasig kaikag sa bulwaton magapabilin diha kaniya Ginoo aron siya usab amahan. Bisan sa iyang pagkapuliki sa bulwaton, malipayon siya, managaserbisyo diya kanimo o nagaserbisyo sa imong mga katawan, ingunan siyang pamilya. Si Sister Malo usab Ginoo tabangi si Sister Malo, hinaot o Dios na imo usab siya amahan, nga ipadayon pagbuo kaniya sa mga panalangin uban sa iyang pamilya. O Dios, kami Ginoo mga kaigsuonan karon katapok dito sa Dumblog Church karon Dios uban Pastor Krista hinaot malipayon sila uban sa ilang tagstag sa kapamilya si Pastor uban sa iyang pamilya Ginoo tabangi uban sa tagstag sa Ginoo ka mga kaigsuonan dito uban silang pamilya tabangi kaming tanan makadawa sa susama Ginoo nimong saad nga mga espirituhanon nga mga butang lamang Ginoo sa material, physical, dili labaw sa tanan ang among espirituhan ang pagbubok kay mao kana amahan ang gikinahanglan namo gayud nga pinaka-priority sa among kinabuhi tungod kay ikaw hapit na mobalik ug nga kami makapangandam gayud amahan sa pagsugat kanimo uban sa among tibuok pamilya uban sa tanan mga katauhan
nga amo o Dios pangabudlayan mga krusada Ginoo tabang usab lain-lain nga dapit ilabi na Harvest 2025 nga kini Ginoo adunay dako amahan nga ma-harvest ng mga miling kalag o dala sa imong tiilan ang buhat matapos na mamauli na kami niya ng langit Ginoo nga amo nga gihandog adlaw gabi aron kami o Dios malipayon kauban kanimo sa wala na katapusan. Salamat o Dios sa imong pagpaminaw sa mga pag-apo Ginoo kay amo kinigisali gitugyan gila umang madawat tungod og pinaagi lamang sa mahal ngalan ni Ginoong Hesukristo nga among bugtong personal manluluwas. Amen. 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 Happy Salamat Sabbath, po. everyone. God bless. Dagan salamat sa pag-ampo. Sis Lord. Salamat. Okay. Salamat. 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 Salamat Nice. kayo, Warden. Thank Sir Joel, salamat. Okay, God bless. Happy Sabbath, everyone. Salamat. Happy Sabbath. Ingat-ingat ang lahat. Bye. Salamat, Sister Lorna. Bye-bye. Salamat, si Jet. Salamat ninyo. Manyanita ni kay Nay. Among manyanitahan. Nay kamote. Ay para sa boto. Kung saan sa